sama ni ining maong pagtulunan sukad pa ni kaniadto pa sa karaang panahon, no? Atong tan-awon, atong isgutan karon ang usa lamang ka persona diha ni Kristo, no? Ang kining gitawag og ang pagkahiusa ba sa duha niya ka kaniya diha sa iyang usa lamang ka persona. Ato ning nahibaw-an sa theological nga terminology, hypostatic union or hypostatic union. Bote pasabot nga ang duha ka kinaiya ni Kristo, ang iyang pagkadios o pagkatao, nahiusa diha lamang sa usa ka persona. Nagkatipon apan wala magkasagol. So there is only one person diha ni Kristo o ni Kristo mismo. Atong sugdon kining mga irihiya kinsa ning nag-una aning panudlo ning maong sayop nga panudlo mahitungod ni Kristo na kaniadto sa unang panahon, mga obispo bi ni sila, mga teologo, no? Mga 2nd, 3rd century, labi na katong grupo nga gitawag og Nestorianism. Nahibaw-an nato nga ang nagtudlo na mo si Nestorius. Patriarka ni siya sa Constantinople, nga tuig bana-bana 428 ngadto 451. Usa ni siya ka obispo na teologo. Siya mo'y nagtudlo niya, daghan sa kini siya mga disipulos, mga tinun-an. Supak siya mahitungod sa kining pagkadios ni Kristo. Gani ang iyang mga panudlo hantod karon giadapt pa ni sa ubang mga tinuhuan na binag-mention ta sa Iglesia ni Kristo o saksi ni Jehovah, no? Muna ilang lolo kumbaga sa ilang pagtulunan. Unang panudlo ni Nestorius, matud pa niya nga si Jesus, ang anak ni Maria, lahi sa pagkaanak sa Dios. Mabitaw nang dili siya musugot nga tawgon si Maria og inahan sa Dios. Kung dili, lahi ang iyang panudlo nga kini si Kristo, dunay duha ka kinaiya, pero matud pa niya dunay duha ka persona. Persona nga tawhanon ug dunay pa persona nga Dios nun. Munay una niyang panudlo. Ikaduha, kining duha ka persona matud pa ni Nestorius, ang ilang pagkahiusa, ang ilang union, pagkahiusa nila, dili ingon tampo nga substantial kundi accidental. Mo ni panudlo ni Nestorius, ang pagkahiusa sa duha ka persona, accidental union. Matud pa niya si Kristo nga tao dili Dios, gitawag lamang siya og bearer of God. Bearer of God si Jesus, pero dili Dios. Ang incarnation, ang pagpakatao kumbaga ni Kristo, mararabag ka ng gitawag mo guna sa gisuluban ba? For example, sa Grigo doon ay gitawag og epitome, kana bang kumbaga ang pagkatao gisuluban lang sa pagkadios. So kung kuhaon ang pagkadios, ang katong nabilin pagkatao mo ng incarnation. Pagsabot ni panudlo ni Nestorius, ya, ang incarnation ng pagkatao ni Kristo dili siya substantial kundi accidental. Unya si Kristo gitawag og bearer of God, pero dili siya Dios. Unya ang kining gitawag og logos nga mao si Jesus, gisuluban lang. Gisuluban. So dili gid siya matud pa ni Nestorius substantial. Ikatulo niya nga panudlo, tudlo si Nestorius nga kining kahimtang nga pagkatao ni Kristo, tanang gitawag mo ni teolohiya predicates. Ang iyang kumbaga tanan nga attributes nga nagtumbok sa iyang pagkatao or human attributes
no? Kinahanglan niya i-address o ipahinungod lamang sa iyang pagkatao. Dili ngadto sa iyang pagkadios o sa itong gitawag sa iyang divinity. Kay ang Logos Deus o Logos God nga mao si Jesus, kay kaingon ko nasunahan, gisuluban ang iyang pagkatao. So wala gi substantial union. Sukwahi sa panudlo sa Katoliko nga dunay substantial union sa duha ka kinaiya pagkatao pagka Dios diha sa usa lamang niya ka persona. Kanya ang ikaupat, si Maria dili pwede para niya dili angayan og takos nga tawgon og inahan sa Dios. Tawgon lamang sa inahan sa tao or kaha inahan ni Kristo. Dili sa Griego nga ito na ilang Theotokos or inahan sa Dios, kundi Kristotokos. Nga kining duha niya ka persona ni Kristo, hinumdumin sa Nestorius mo nigi tudlo niya extreme duha ka persona. Tudlo siya nga katong tanan nga mga attributes bahinon to. Katong sa iyang pagkatao, sa may sa pagkatao, giuhaw, gigutom, uban pa nga iya sa tao, dito to sa human person of Christ. Kunya, ang iyang divine attributes ni Kristo, adto pod ay paangkon, ipahinungod sa iyang pagkadiyos. Dinhi magsugod, patris, mga binati ko mga kaigsuunan, ang communicatio idiomatum. No? Morning, dinhi na magsugod kay niadto maguhigayon na sa di pa nato na bago pala nato na mention si Nestorius nagtudlo na magudaan nga kini si Jesus dunay duha ka persona. No? Munang ang simbahan ni tubag. Sa may tubag sa simbahan, sa may doktrina sa simbahan, sa may panudlo, unya nato paklion ang mga teksto. Isip tubag nining maong kining panudlo ni Nestorius. Ang simbahan ito ba nga ang human ug ang divine nature diha ni Kristo, no? Nagkahiyo sa substantially, nagkatipon apan wa nagkasagol. Nya mo nang pirma ang ni confirm ang simbahan iyang gilipayan og tarong mo nang namugna dito sa konselyo sa Efeso o sa Chalcedon sa Efeso nitong 431, no? Unya sa Chalcedon nitong 401. Mo na mga konsilyo nga gitubag gidipayan ning persona ni Kristo, ang second person of the Holy Trinity. Matud pa nga ni deklarar ang konsilyo si Kristo, matud pa ang iyang pagkatao, tinuod yun ang iyang humanity. Unya, doon konsilyo, na kining ikaduha nga persona Santissima Trinidad, nagpagkatao, pero nagpabilin ang iyang pagkadiyos, busa si Kristo, nga tao, ug matuod na Diyos. Ano yung una? Ikaduha nga si Kristo bisan tuod og kanang nakabaton siya og tawhanon nga kahimtang kay nagpakatao man, no? Dili siya angay tawgon nga bearer of God. Itawag mo ni Nestorius sa si Kristo bearer of God lang kay siya gibistihom, no? Ang kinitawag na to kanang idiomatic expression ba. Morning numdon mata ni agin hitabo na magini sa Cebu sa una bisag hantud to karon kaliuban og gyapon kadawat kasinabot aning Dios buhi o Dios patay. Kay ngano man mo kay masabti ning kining gitawag og kanang communicatio idiomatum o ang idiomatic expression ba. Nga buti pasabot tarungon yung sabot nga tio idiomatum. Unsa maning
idiomatic expression. Matod pa, ato naman ang naibaw sa college pa nato, no? A type of informal language that have a meaning different from the meaning of the words in the expression. Muna'y gitawag og communications of idioms or idiomatic expression. Matang bas pamaagis pagsulti nga ang kahulugan lahi sa naandan nga mga pulong nga kahulugan. Like, for example, no, sa in English, doon na may example sa English na idiomatic expression nga, hold your tongue. Ay kada, idiomatic expression mo na, huwag mo na literalon, ato ra magsikag gunit sa imong dila. Pero, matod pa, informal language that have a meaning different from the meaning of the words in the expression. Ang pag-ingon og hold your tongue, wala magpasabot nga, gunitan yun ang dila. Okay. Idiomatic expression man. So doon na siya yung pinisahi nga meaning, special nga meaning nga kinalang sabton. Nga bot pasabot, hindi ka magsigig tabi. No? Another nga idiomatic expression sa atong pinulungang Binisaya. Kanang pag-ingon niya, misaka akong kiting, ang misaka sa kabuhi, ang misaka ang akong kabuhi sa kiting. Imong tan-awon, uy, misaka. Ato ra kag misaka gikas ubos nga taas, pero tanawon nimo ang kiting namugunas ubos. No? Usaw man nimo pag reconcile na nga misaka akong kabuhi sa kiting. Nga ang kiting to mas ubos moingon ta ka. Milugsong akong kabuhi sa kiting, pero since it is an idiomatic expression, sabton jud ang kahulugan. So diha sa kining hypostatic union of Christ sa iyang saltay sa kinaiyam ni nga pagkatao ni Jesus nga ang iya pong pagka-Dios ibanaw patay uban pa sa iya po ng pagka-Dios nagtudlo ang simbahan niya kining duha sa human of divine nga giperform ipahanungod sa usa lamang ka persona, otherwise duha ka Kristo ug ang historios ang atong sakton. Munang simbahan naggambalay nining gitawag og idiomatic expression or communicatio idiomatum. Nga matud pa si Kristo ang the divine logos died in the flesh, crucified, nga resurrected. Kining maong performance o kining gihimo, kining buhat nga nahimo, i-attribute ni sa usa lang ka persona. Pero mao lagi na idiomatic nga pagkasulti. Bisag diya sa Biblia. Kung inyong basahon ang buhat 3:15 man na, inyong buhat inyong gipatay ang tinubdan sa kinabuhi. That's idiomatic expression. Nabagoy tinubdan sa kinabuhi, mapatay. Ikaduha nga idiomatic expression nga naa sa Biblia. Buhat 20:28, kamong mga obispo nga gitudlo gyud sa Espiritu Santo nga mo'y moatiman sa iyang simbahan nga gipalit mismo sa iyang kaugalingong dugo. Nabagoy dugo ang Dios. Kinsa maning nitubos sa iyang simbahan mao si Jesus. Nga matud pa mipalit mismo sa iyang kaugalingong dugo. May din pasahon na to nas buhat 20:28 man dinhi nga tagda ninyo kamong mga obispo nga gitudlo sa Espiritu Santo. 20:28. Tagda ninyo ang inyong kaugalingon, ang tibok panon nga niini ang Espiritu Santo mao ang naghimo kaninyo mga magbolantay sa pagtagad sa simbahan sa Ginoo ngayang nabatunan pinaagi sa iyong kaugalingong dugo. Sa hubad gipalit o gitubos sa iyang kaugalingong dugo. Nabagoy Ginoo ang Dios. Kung imo naon wa man ay unod og bukog kay espiritu man, pero ninahigayuna ningon din niya gipalit sa Ginoo o gipanag-iya sa Ginoo nabatunan niya pinagi siyang kaugalingong dugo. Ang Dios wa man ay dugo, pero mao lagi na the second person of the Holy Trinity nagpakatao man. So unsay gi-perform both human and divine should be attributed to the one person of Christ. Si Kristo gid ang gikaon. Si Kristo ang namatay. Mo nang say maglalis kay mo konklusyon man nga ang Dios namatay nga wala day sabta nga communicatio idiomatum.
Manang importante akong gi-challenge sa mga Catholic faith defenders kung mahimo disiplina theological ang batunan. Tun-i palihog ang communicatio idiomatum or idiomatic expression. No? Diya sa Biblia dunay daghan kani mga kanang communicatio idiomatum or idiomatic expression. Si Kristo kanala pag-ingon niya nga wala pa si Abraham ako diha na. Tan-aw ni mo tao rabaya na sa Abraham na diha pag-ato. Aw tao rabaya si Jesus. Una na ato pagkasultihan ni Jesus mingon siya sa pagkabutanga wala pa kuno sa Abraham siya diha na. Si Kristo misulti na to higiyon na ang iyang pagka-Dios, ang iyang pre-existence ang ipasabot. Pero tan-aw ni mo tao siya gasulti nimo. So usa na sa komunikasyon idiomatum nga kinahanglan sayran nimo nga unsang bahina sa iyang kinaiya ang mi-perform ana. Pero ayaw kalimot nga i-attribute na sa usa lamang ka persona ni Kristo. Kay lagi yato pa rin na kan istoryos nagtudlo man nga duha ka persona ang naa kang Jesus. Muna hinautan ang matanawang Katoliko defenders sinenta maglalis anang buhi o patay nga Dios kay nga naman wala gina kuwang dito kahibaw theological nga disiplina ba sa pagsabot ng maong doktrina o pagtulunan ang simbahan. Sahay mga terminology gon, definition of terms may wala mag-abot. Pero padudlo simbahan wag gina siya mausap. Mao gina siya. Mo ni ang historical nga kanang punto mahitungod sa kining pagbato ni Kristo usa lamang ka persona. Kay hantod karon bisag galing uban nagtudlo nga si Jesus gamay nga Dios, ang uban dako nga Dios, tungod kay dunay confusion nga nahitabo. So balik ko nako, si Kristo do na lamay usa ka persona nga gitawag og divine person. Pero nagbaton siya duha ka kinaiya, ang iyang pagka-Dios ug ang iyang pagkatao. Unya ang lagda sa komunikasyon idiomatum ang natutiman idiomatic expression aron pagsabot nining kahimtanga. Una nga ako nang na-mention kung unsay gi-perform sa duha ka kinaiya, pagka-Dios ug pagkatao, kinahanglan ipaangkon sa usa lamang ka persona ni Kristo. Otherwise, mahug duha ka persona kun dili ipaangkon. Kaya naman doon na ba siya itawhanon niya kinaiya, doon na po siya Diyos nun niya kinaiya. Na kung dili nimo ipaangkon sa ka persona nga mao ang divine person ni Kristo, mahug si Kristo duhay persona. Ug mo nay gilikayan sa simbahan kay irehiya na nga pagpanudlo. Ikaduha nga angay natong batunan lagda sa pagsabot sa komunikasyon idiomatum kay adros magnilugaw niya ni. Kung unsay gi-perform sa usa ka kinaiya, ayo ipaangkon pod sa pikas kinaiya. For example, ug ang ni-perform ang humanity, ayo pod ipaangkon sa divinity. Sa pananglit, ang sa may humanity ni Kristo, si Kristo sa iyang tawhanon gigutom o mihila. That's part na sa iyang human nature, no? Tawhanon kinaiya. Ayo na ipaangkon sa iyang divine nature. Kaya ang divine nature di man na gutomon, di man na muhila. Kana sa nga lagda. Simple lang ng duha, no? Simple ng duha. Pareha ko tong primero nga ipaangkon man ka sa divine person kung ang duha ka kinaiya mo ni perform. Tinuod. Pareha ko nag-iingon ni San Pedro nga ni San Pablo nga kita ang nakasala apan si Kristo ang miangkon sa atong sala ug siya mo hinungdan nga siya namatay tungod sa atong sala. Hinungdan na to nga si Kristo wa makasala. Pero nga atong sala iya man giangkon. Sama ako si Jesus nakasala. Pero sa pagkatinuod wa gid siya makasala. Ngunay sabto na to kanang gitawag nato sa English og attribution, attributes ba, gipaangkon o gipahanungod. Nuggets. Atong butonaon ang team diha adto gyud tanan ipahanungod. Bisan individual ang inuntapungan nakasyat katong mga 5 ka buok nga mga players nila, makapuntos sila. Pero inig deklarar, nigtipon sa tanang puntos na itong maong nagdula sa maong team, natural, ipaangkon yun na sa team. Dili man ta maingon nga kining usa ka team, mora ni siya nakadaog. Sama pa lang late, di kayo kasubay sa NBA karo, pero nato sa hunag yun na, magsige po ko tawag NBA, kato si Michael Jordan, Chicago Bulls. 5 sila kabuok magdula, ni champion yun sila.
Pero ang ilang tanang puntos, asa man nila gipahanungod o gipaangkon? Chicago. Di man moingon nga si Jordan mo'y nakadaog. Di man moingon nga si Ron Harper mo'y nakadaog. Si Rodman mo'y nakadaog. Moingon yun nga ang Chicago mo'y nakadaog. So, mo na example ba sa kanang gitawag og attributes ba? Ipahanungod o gipaangkon sa team. Bisan tuod og ang team mismo, di na kaduwa. Duwa bago ng team, di man. Ang membro sa team mo'y modula. So, disiplina ni sa pagsulti o pagsabot. Manang, kung mahimo, ito mga kaigsuuna ng mga Catholic Faith Defenders, bisa tuwa na magkasinabot ng uban, review hala po taon ninyo, komunikasyon at jumatong. Kaya diharagod ako na diskubrihan ang misunderstanding sa paggamit sa mga terminology. No? Definition of terms, inappropriate, wala sakto pagkasabot, samot na tiliwa, may sakto pagka-emphasize. So this is something theological nga atong gisgutan karon. Atong mga naminaw karon basig gilaay ni sila kay gusto mo ni sila apologetic. Pero kanato simplified theological nga explanation mahitungod sa mga fundamental Catholic dogma, particularly mahitungod sa duha ka kinaiya ni Kristo nga nahiusa diha sa usa lamang niya ka persona. No? Now, ang atong tekstos Biblia, atong niagi natong online, ato naman ay na-discuss sama pananglit katong San Juan 1:14. No? Ato naman itong na-discuss ang San Juan 1:14. Na kining pulong nga nahimong tao, si Kristo, iklaro yun din nga, ang iyang pagka-Diyos o ang iyang pagkatao. Ilabi na kumusangko na tas versikulo 14, no? Kung magsugod yung chapter 1 verse 1, nga, pag-abot sa kaning versikulo 14, ingon na yun, ang pulong nahimong tao o may puyo uban ka na to. So, di na maklaro nga, ang logos nahimong tao. Mabita nang, kung ato i-qualify po ta ng atong sasan, sa to pa day, sa wala pa sa mahimong tao, unsam day siya. So it entails the pre-existence of Christ. Na kanang pre-existence, before anything nga nagalungtad, matud pa, kini nga pulong diha na. Sa wala pang sinugdan, ang pulong diha na. Ang pulong kauban sa Dios, o ang pulong Dios. O nga, sa versikulo 14, giklaro, o nahimong tao. So kaning humanity ni Kristo, mo'y dunay sinugdanan. Ang iyang divinity, yung pagkasiya mo'y wala. Ang humanity, nagsugod. Di naman nagsugod ang humanity ni Kristo. Diha sa taguangkan sa mahal nga birin. Dito man ikuha og humanity ang atong Ginoo. Pero ang iyang pagka-Dios, ang iyang divine person, ang logos, matud pa, diha na sa wala pa ang tanan. No? So morning, angay na itong timanan, mga pratres nga, akong ihangyo ang atong mga kauban, mga Catholic Faith Defenders, di na lang tayo focus anang usahay magod mo na magoy pakadak-an ng mga terminology theological aron dili masayop ato na lang isaysay kadtong unod, no, nga gamiton yun in layman's term. Ang simbahan nagtudlo kining second person of the Holy Trinity nagpakatao mo na duna siya duha ka kinaiya pagka-Dios o pagkatao. Nga klaro ka na sa Biblia, doon na kita yung mga teksto na gani San Pablo nagwali kining Romano 9 versikulo 5, kiklaro gani San Pablo nga matud pa ni San Pablo na ilaha ang patriarka. No? Ito ning klaro ho ning teksto ngayon sa Pablo na ilaha ang mga patriarka. O gikan kanila sa kaliwatan kining Dios nga naa sa ibabaw sa tanan. No? O may pinakaduol nga subject ni kini man si Kristo. Mao man gitawag sa gramatika sa English appositive noun. Ang pinakaduol nga subject maoy manag-iya ani nining o ang Dios nga naa sa ibabaw sa tanan. Paminawa. Sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao. So kanang nga mao ang Dios wa may pinakaduol. Ang pinakaduol nga subject, Kristo may gimension. O may gimension din ang amahan baka Kristo man. Matod pa, nga mao ang Dios. Nga naas sa ibabaw sa tanan. So din
nga naa sa ibabaw sa. So klaro kayo nga ang teksto sa Roma 9 versikulo 5 nagtudlo San Pablo nga si Kristo matuod nga tao ug matuod nga Dios. Muning kanunay malimtan sa uban nato mga kaigsuonan nga usahay magod ang kaniadto magod sa unang panahon may nang masayod sa kuha ba na Deus Abner sa kinat sila. So kanang emperador sa Roma kaniadto mao na ang Dios diha sa dagway sa tao. Ang ilang gigamit nga terminology epitome. Sa Griego epitome murabag mao ni ang kinibang estatwa no, example estatwa. Mayingon tag epitome gisuluban. Gisuluban o panapton. Another example of epitome. Kinibang lawas gisudlan lamang sa pagka-Dios. Hellenistic culture may influential nato higayuna. Nga ang divinity once nga mo ipitom sa to pa musulod diha sa lawas sa tao. Kanang tawhana inigawa sa extraordinaryo na. Mo na gitawag demigods. Unsam nang demi? Half human and half divine. Namo nang emperador kaniadto sa Roma. Siya ang gitawag og Theo Aner. Moy mangangkon ana. Dili kay ang divinity raya ang kuno nga humanity dili kana irhiya, no? So mo ni ang simple nga pagkasaysay mahitungod aning doktrina nato ang humanity o divinity. Mo nang muari ka sa spiritual Christology dinhi nato makita ang komunyon, no? Komunyon panagtagbo sa Dios ug tao. Nindot diya ning incarnation. Kaya mo na magpahinumdom ka nato una sa tanan sa pagbatunog hiyas sa pagkamapaubsanon. Ang Dios, the Most High, matod pa the Almighty, mao giming buot nga magpaubos. Mo nang nagpakatao. Kaya ang tao, napukan mo guning tao tungod sa sala, na di naman makatubos sa iyang kaugalingon. Mo na nga, hukason sa Dios ang iyang himaya. Ang tao nga makasasala, maglisod ug duol sa Dios. Mao man gani itong sa Old Testament na kinumdum mo Moises kung ang mga tao may hangyo o Moises na kung pwede ikaw na lang ang makiistorya sa Dios alang namo kay kung kami mo ditsog atubang sa Ginoo makakita mi si maya sa Ginoo mga matay man kaya ang sala mao man ay makapatay sa tao kung ang makasasala mo direkta mo ditsog tan-aw sa naong sa Ginoo nya iya makita ang himaya sa Ginoo mamatay ang tao mo nang si Kristo iya nang gi-renounce iyang gihukas ang iyang himaya pero nang tao ini duol niya dili mamatay mo nay kung masabtan ba niyo ng misa diha na mo makakuha mao din ay ibot ipasabot nga dunay humanity ug divinity the encounter of the divine and the human the encounter between divine and the human. Manang sa atong simbahan ang ngayon atong batunan nga kining atong gitun-an o gipamlandungan karon kabahin gyapon ni sa gitawag nato ang incarnation. Dios nagpakatao. May puyo siya uban kanato. Aron ang tao nga nalayo tungod sa saya sala nga mitalikod sa Dios pinaagi sa incarnation, pinaagi ni Jesus ang tao dali og sayon pagduol sa Dios. Una ko yung basahon ang San Juan 14:6. Si Jesus mingon ako mao ang dalan. Ako mao ang kinabuhi. Ako mao ang kamatuoran. Para sa mga Hudiyo, ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi una sa tanan makaplagan I am the way, I am the truth, I am the life. Hinumdumi I am, ako, first person. Muripir na sa atong gisaysa itong una sa Exodus 3:14 nga sa diyan si Moises nangutana sa tingog sa Dios kung kinsa iyang ngalan
Mituga ng Dios, I am who am. Ako, mao ako. Kanunay present, first person, I am who am. But pasabot niya, kini nga pagkamao, way sinugdanan, way katapusan. Kaya nga naman, kanunay naa sa tanang panahon. I am who am. Wa man sa mingog, I will be, I am. Bisag gali sa Ebanghelyo ni San Mateo, I am with you until the end of time. Lima ka kanunay, I am. Wag yung I will be, I am. Ego sum. Mga po sa Mateo 18:20, wherever 2 or 3 will gather in my name, I am in their